Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtratrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Samas nandan sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan tong mga salang nabuhat ni ining adlaw, aron dili kini makabalda, dili kini hasol sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gikinahanglan atong paggamit karon sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag sa in English og the rebound technique. Kinahanglan to isugid tanan atong mga sala aron kita mahibalik sa atong pakigambitay sa Dios. O alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw masibo usab niining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo ta. Magampo ta bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan sa imong pagpabuhi pagkanamo nini among lawas. Askil pa kami ug napamikalantip sa among pangisip, pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya, dili kami takos. Bisan gani ang pagpakabuhi. Kay kining tanan imong manggigunitan lamang sa imong gamhanang kamot. Salamat o Dios sa nagalihok nga grasya nini among kinabuhi nga hinwaman ug nga kami andam kanunay nga imo kaming pagakuhaon sa imong tukmang panahon, kay kami nag-agad man lamang kanimo sa imong kabubuton. Busan din nga adlaw tudloy kami sa dugang pagyod nga mga kamatuoran. Pinagis pagtudlo ka namos bala ang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Dili kami makasabot sa imong kamatuoran kung wala ang Espiritu Santo. Busa uban ni kami karon nga nagampo kami, hatagi kami ni anang pagtutok, pagpunting gayud sa among panguna-una diya si imong igatudlo kanamo niining adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga silingan, kaninyo mga bag-o pang misuway sa pagpaminaw ning atong adlaw-adlaw nga Bible study. Adlaw-adlaw kini, wala kini sipyat o rain or shine. O kaninyo usab nga mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyo tanan. Okay, niya pa kita magadupot karon sa atong tun-anan nga the Holy Trinity. Ug ato namang gitukbil ang pipila sa mga kinaiya sa Dios, no?
sa miaging mga adlaw. Ug karon ato ipadayon, diin kita muhunong sa katapusan atong panag-uban bahin ining maong tun-anan. Okay. Karon atong tukbilon ang bahin sa usas kinaiya sa Dios. Ang iyang pagkaway, pagkausab. Okay? His immutability. Okay, understand. Ang Dios walay pagkausab. Dili siya makahimos pag-usab ni dali nga mausab. Bugos ang iyang pagkalig-on. Ang labaw yamot nga mga desisyon sa Dios, ang iyang pagkasayod sa tanan, ang iyang pagkamasaligan, gani ang tanan niyang mga kinaiya dayo na. Kining tanan, dayo na kini sila nga managsama ug maura nga gihabugon. Ani ang kini mabasa sa Números 23:19, Salmo 33:11, Salmo 102, versikulo 27, Malakias 3:6. Walay pagkausab sa iyang pulong ug sa iyang mga buhat. Adunay pangutana nga sagad ginasukit sa manini. Kung ang Dios kuno gamhanan man sa tanan, di ba siya makausab sa bisag unsang buot niya? Tubag dili. Dili. Ang matag kinaiya nahiuyon sa iyang pagkamasaligan. Walay kinaiya ang makahimo sa pag-ilis o makabuhat sa kinaugalingon nga nahigawa sa ubang kinaiya sa Dios. Kini nagpasabot nga ang Dios dili mubuhat nga mabalhin-balhinon o binuot-buot o makalapas sa unsanay iyang napahamtang nga dikrito. Busa, ang pagkalabaw nga makagagahom sa Dios, dili gayud makahimo sa pagpatigbabaw sa iyang pagkadili mausab. Gikan sa pagkadili mausab sa Dios, mutunga ang iyang pagkamatinumanon. Lamentaciones 3:22-23. Okay, maura na ang bersikulo. Ang balaang kasulatan mibalik-balik sa pagpahayag nga ang Dios matinumanon. Sa kanunay siya kasaligan, dili gayud pakyason sa Dios si bisan kinsa. Kasaligan siya nga mutuman sa iyang pulong. Mga Hebrewanon 6:17-19, walay mausa sa iyang mga saad ang napakyas. Primero Hari 8:56. Bisan pa ug dili kita matinumanon, magpabilin gayud siyang matinumanon. Segundo Timoteo 2:13. Diha sa amahan, walay pagkausab o pagpakitag landong sa pagkausab. Santiago 1:17. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Mga Hebrewanon 13:8. Ang Espiritu Santo matinumanon sa pagtabang sa magtutuo sa tanang butang. Juan 14:16 o sa pagtudlo kaniya sa pulong sa Dios. 1 Corinto 2:13. Okay, adto ta karon paghisgot sa iyang pagkakamatuoran, his veracity. Ang Dios bugos nga kamatuoran, Salmo 12:6. Ang iyang pagkamatuod atong makita diha sa iyang mga pulong, Juan 8:45-46. Sa iyang mga buhat, Salmo 33:4, o sa iyang mga pamaagi, Pinadayag 15:3. Ang Dios matinud-anon sa unsay iyang gisulti diha sa tanan niyang pagpadayag, lakip sa mga mando, mga saad, o pagpahimangno.
ang iyang pagkamatinud-anon nagatuboy sa iyang pulong sa kamatuoran. Salmo 1:2, versikulo 5. Ang pagkamatuod sa amahan gipang himatuod sa anak. Siya nga nagpadala kanako matuod. Juan 7:28, cross-reference Juan 17:3. Bahin sa iyang kaugalingon, si Jesus miingon, ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, gawas kun muagi siya kanako. O, ingnon ta, ako maong dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan, kun dili muagi kanako. Juan 14:6. Diha sa 1 Juan 5:6, ang Espiritu kamatuoran man. Okay. Karon mohisgot ta bahin sa bangaw sa Dios nung kinaiya. Samtang anaaman sa tulo ka persona sa balang Trinidad ang tanang mga kinaiya, wala ang tanan ipadayag nga nagkadungan. Kining nagkahiusa nga kinaiya, apan tagsa-tagsa ang ilang hiyas, mahulagway ta ginamit ang mga bahin sa siga o suga. Sanglit ang Dios usara sa iyang kinaiya, mao manusab ang siga. Ingon nga siga. O ingon nga ang Dios adunay daghang mga hiyas sa iyang kinaiya. Mao man ang siga, aduna siya daghang bulok. Ang matag usa ka silaw sa siga gikan sa adlaw, puro kini nga puti. Apan sa sud sa matag silaw, anaa ang tanang bulok sa bangaw. Atong makita kining maong bangaw sa dihang ang usa ka silaw sa puti nga siga ipatipas pinaagi sa prism. Ang tanang bulok nagaguwa gikan sa ubihon nga bulok ngadto sa pughaw, ngadto sa berde, ngadto sa dag, ngadto sa puwa. Makit-an ta ang gipadayag sa bulok sa bangaw sa atong palibot. Sa dihang ang puti nga siga mudanag sa usa ka butang, suyupon ang pipila ka bulok niini ug ang uban kanila maaninag. Ang mga bulok nga gisuyop sa maong butang mao'y mo determinar sa iyang bulok. Pananglitan, kung ang usa ka silaw sa siga mo igo sa usa ka butang nga nagsuyop og puwa og dag, ang bulok nga naaninag sa naasoyng butang, ang bulok nga atong makita usa ka pughaw. Kung ang gisuyop nga bulok dag og pughaw, ang gianinag nga bulok puwa. Mao man usab ang tibuok nga bangaw sa Dios nung kinaiya sa matag sakop sa walang Trinidad, nagpabilin nga anaa og sa kanunay bisag unsa man kinaiya ang gianinag sa unsa mang bahin sa gitagal nga panahon. Now, pananglitan, kung ipangutana kini, makaako ba ang usa ka mahigugmaong Dios? Kung malikon ang pangutana, makaako ba ang usa ka mahigugmaong Dios sa pagtambog ni bisan kinsa dito sa impyerno? Kining pangutanaha nagapunting sa pagtagad bahin sa kinaiya sa Dios, ilabi na sa gugma sa Dios, samtang dili una iapil ang bahin sa iyang pagkamatarong o hustisya. Kung ibuwag ang gugma sa Dios panlayo sa iyang pagkamasaligan, mahog o musangpot ang iyang gugma ngadto sa pagbati nga tawhanon. Nasabtag niya, ang gugma sa Dios
dili gayud mahimong mabuwag gikan sa iyang pagkamasaligan. Ang bugos nga mga sumbadan sa pagkamasaligan sa Dios nagaisip sa dili magtotoo nga hingpit nga dili madawat. Hinunua, samtang dili kita angayan pagadawaton, ang amahan nagahigugma pag-ayo sa kalibutan nga gipada niya ang iyang anak aron mamatay isip atong puli. Aron sa ingon niya na si bisag kinsang mutuo sa anak, makaangkon siya og dayon nga relasyon ngadto kaniya. Juan 3:16. Ang sama nga pagkamatarong o hustisya nga gihatagag katagbawan pinaagi sa buhat sa kaluwasan ni Kristo dito sa krus, nagahukom o nagapahamtang og dayon na nga paghukom niadtong nagasalikway sa iyang buhat. Ang gugma sa Dios nung kagayod mo salikway sa dili magtotoo. Ang dili magtotoo maoy nagasalikway sa gugma sa Dios. Nagasabot ka. Okay, ang Juan 3:18 nagkanayon usab. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya, gisilutan na. Kay wa man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang mga kinaiya sa balaang Trinidad, wala magalihok sa kinaugalingon nga nahigawas sa matag usa kanila. Ingon nga kaamgid sa siga, ang tanan nga mga kinaiya ug ang tanang tulo ka persona sa balang Trinidad ginaaninag sa buhat sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa katawan. Ang ubang mga sirkumstansya nagapagawas sa ubang mga dagway sa iyang kinaiya. Ang pagkamatarong o justisya sa Dios nagapahamtang og silot ug nagahukom sa mga dili magtotoo. Ang mga kinaiya sa gugma o kinabuhing walay katapusan nagadawat sa pagpunting sa dihang mutuo ang usa ka tawo kang Ginoong Hesukristo. Ang pagkasayod sa tanan ug pagkahingpit nga kabubuton mao ang gigikanan sa plano sa Dios. Samtang ang pagkadili mausab ug pagkakamatuoran mao ang nagauna kun bahin na sa pagkamatinumanon sa Dios ngadto sa magtotoo. Karon sigutan nato ang mga personalidad ug mga buhat sa balaang Trinidad. Una sa tanan, ang usa ka Dios ana sa tulo ka managlahi nga mga personalidad. Ang balaang kasulatan nagapaila sa kalainan sa buhat sa matag persona sa balaang Trinidad sa nagapadayag ang plano sa Dios alang sa tao. Apan, ang tulo ka mga Diyos ng personalidad dili managsama, ingon nga managlahi nga mga tawhanong personalidad. Walay duha ka tawo nga magkaparihog kinaiya sa personalidad, ingon sa gipanag-iya sa mga sakop sa balaang Trinidad. Ang pagkapariho sa kinaiya ug sa tulo ka nakabuwag apan managsamang mga personalidad sa Dios, mapahulagway ta og maayo pinaagi sa patas nga mga kilid sa usa ka trianggulo. Now, ako lang ihulagway kanimo, isipa lang ang balaang Trinidad. Ana ang Diyos nga Amahan, ang Diyos nga Anak, ug ang Diyos Espiritu Santo. Ang Diyos, kini silang tulo ka mga personalidad, mga kinaiya, okay, managsama. Managsama. Okay, padayon sa atong pagtuki bahin ini. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo managsama og susama nga dayon. Walay usa kanila ang minus nga pagka-Dios kaysa uban.
No, tutuki ginigmayo, ha? Sabta ginigmayo. Sunda gini, nga di ka muwa sa imong pagtutok nini. So, sa ako nang giningon, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo, managsama, ug susama nga dayon. Why usa kanila ang minos nga pagka-Dios kaysa uban? Diha lamang nato mahulagway ang ilang mga buhat nga may kalabutan sa tao nga diin ang usa ka sakop maingon ta nga kubos kung kini nagabuhat sa nagkarinlaing mga aspeto sa Dios ng plano. Gipakita kini sa pagkamasinugtanon sa anak ngadto sa plano sa Amahan pinagis pag-adto niya sa krus. Juan 4:34. Dihas mga Hebrewanon 10:7. Kini nagkanayon ang unya miingon ako buta sabot si Jesucristo. Ania ako diha sa rolyo sa basahon, meaning daang pagisaan. O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Ang Espiritu Santo nagapakita usab og pagkamasinugtanon, pinaagis pagpadayag sa plano sa Amahan ngadto sa walay pagtuo nga kaliwatas katawhan. Genesis 6:3, Juan 16:8. Ang Amahan mao ang arkitekto sa plano. Ang Anak mao'y nagatuman sa plano. Ug ang Espiritu Santo mao'y nagapadayag sa plano. Na kanunay man nila itong at sa in English nga, God the Father is the planner or author of the plan. God the Son is the executor of the plan. Sa iyang pagpakamatay doon sa cross, that was His execution of the plan. O ang ikatulo, ang Diyos Espiritu Santo, God the Holy Spirit is the revealer of the plan of God. Mo kanisagad na itong at ginabatbat alang sa pagpasabot kanatong nagatuon ba hiniinwi. Okay, hinumdumi. Hinumdumi gyud kanunay nga ang mga pagulagway sa tag-sa kabuhat sa matag sakop sa Balang Trinidad, wa kini magakunhod sa pagkamanagsama, tali sa tulo. Bisan tuod, ug ang matag sakop sa pagka-Dios adunay managlahing buhat, dili sila makabuhat og panagbatok sa usa-usa, dili. Ang tulo ka persona nagbuwag og nagkalahi. Bisag usa sila nga Dios diha sa kinaiya. Ang mga tao nga dili makapatinaw niining maong halawom nga kamatuoran sa Biblia bahin sa Balang Trinidad mukihol sa pagkatinuod ug pagkana nilang isip katinawan ug kinaraan nga patuo-tuo. Apan ang Balang Trinidad dili lisod karon nga konsepto nga dili na makabot sa tawhanong pagsabot. Kung tinuod pa kini, di na unta ipadayag sa Balang Kasulatan ang Balang Trinidad. Gusto? Ang Balang Trinidad, masabtan. Tingali pinagis pagsusi sa ikaduhang kaamgid ni sa siga o suga. Samtang way kaamgid sa kanang nga atong ipakapatinaw sa hingpit bahin sa pagkahiusa sa kinaihan tulo diha sa Dios, ang usa ka yano nga pananglitan mahimo nga magkapatinaw sa naasoy nga konsepto. Ang suga usa ka nag-inusara nga talagsaong butang nga nanag-iya og tulo ka nagkasahi nga mga bahin. Na ay bahin kini sa suga ba, actinic sa in English, o nagasidlak nga enerhiya
ilabi na sa labaw sa ubihon nga bulok nga bangaw. Unya, maguti una, actinic, unya, luminiferous sa in English, o nagadanag nga enerhiya. Sunod, ang ikatulo, calorific sa in English, o nagapagua og kainit. Nagkalahi ang matagbahin kanila. Apan ang tanan kanila nagakahiusa ingon nga siga o suga. Sabot? Now ang actinic nga bahin, nagasidlak nga enerhiya, gipakisama kini sa Dios nga Amahan. Kinsa dili makita ni mabati. Ang luminiferous nga bahin, nagadanag nga enerhiya, gipakasama kini sa Dios nga Anak, nga pulos makita ingon man mabati. Apan ang calorific naman nga bahin, nagapagawa og kainit, sama kini siya sa Dios nga Espiritu Santo, mabati apan dili makita. Ugma atong isgutan, o sa sunod itong panag-uban atong isgutan, ang Diyos nun nga dekrito. Magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo nini mga butanga, bahin sa imong pagkatulo ka persona sa usa ka Dios. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw niini, hinaot nga kini masabtan sa mga nagapaminaw niini, nagauban sa among pagtuon bahin niini. Kay daghan gayod nga mga katawan nga wa malamdagi bahin niini. Panpinaagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, mahimo lamang kining tataw og klaro sa among pagsabot. Salamat sa imong grasya. Grasya magkini nga among gipahimuslan, imong pagpasabot nining tanan nga mga kamatuoran. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube. Uban ni kami karon sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi sa sunod na may gayon ng panag-uban sa pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.